Efeso Kapitulo 6. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad, mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan, Og kini ang saad. aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinoon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kamong mga ulipon, pagmasinugtanon kamo sa inyong mga agalon, ug tahura sila. Buhata kini sa kinasingkasing gayod, samara nga si Kristo mao'y inyong gialagaran. Himoa kini dili lamang kun